guys, majong adlaw ninyo tanan. So guys, karon day guys, dahil sa kuan Ubay, Padong ug Manila. Magkuan ra may guys, mag-truck, magkanang van Padong Manila. First time na guys nga makaubad sila Timbis Manila. Kita ra ta guys sa mga view. Welcome Manila. Hi guys. Where's your mommy? Then I miss Manila guys. Hi, say hi. Hi guys. Hi Zizi. Hi Zizi. Hi Zizi. Naghuwat kaming ate isang mami, naghuwat kami isang mami guys kay toy gilakaw. Zizi, say hi. Say hi baby. Katugo na. Katugo na. Bye. Gini tegikan ko na. Bikas oy. Bikas, murah cata. Ana na landmark. Mau mana siguro? Go straight na landmark. Go straight. Ara. Yeah. Here. Lara. Regular rice, yung green mango cake, isang pineapple shake, tatlong ice creaker, tatlong rice English shake. Patay na siguro mga Natuwatin ko pa sa una. Natuwa mo lang na. Yung awat sila kaliwat niya. Ano sa makulot? Ano sa makulot mo na? Pag walang alon, mga biyahe ko na 3.5 hours from Bugo to Cebu City. Mas layo. Mula pas sa Kalong sa Bugo, Dias. Nagkatubang sa Portuguesa.
Ano, kibo na kami nakatubas sa bate. Para loko, nagpunang Argao, nakusap ako na Wala ba child life jacket? mas taas ko din ng biyahe, mas mahal pa yun kung gano'n sa kanya, para si mo. Big. Ang perhin na pala 500 sure tao. 3,000, oh, 13,500 ang piti sa buwan ko, yung i-inquire na mo. La. 13,500. Sila ka na? Yan, dere, wala ka snail, wala ka tro. Yan, pilota. Ma, kana ba sila? Kana ba sila? Hello guys, paulit na migbohol. Nagkuhan rami guys, nagland trip. Tapamis kuan barko. Ay, basura. Tugnaw. Naong daghan naman na sila na naong. Land trip to Manila to Bohol. Nabuang na niyang naong marag na ganong subo. Ubukos tugnaw. Same time, tampering with, disabling, or destroying the smoke detectors are prohibited and punishable by law. At this point, kindly direct your attention to the screens in front of you for the prayer and presentation of the safety features of the vessel. Please make sure that you are settled and are at your designated seats. Thank you for your cooperation. Magandang araw sa aming minamahal na pasahero. Ikinagagalak po naming ipaalam sa inyo na ang mga cabin stewards ay nakaantabay sa lahat ng lugar na pangpasahero. Kung Hi guys, dadami sagna guys na malingki may with Ate Elay. Amias lang mga kuan guys, sili siling siling labuyo. Kulikot dapat silig kinaham sa mga bading. Dai siling ikulikot sa ilang nangatol. Nangatol ka dai ag si Ate. Sa ilang kuan guys, limonsito para sa mga giubo. Sakit sa lalamunan, charot. Yung palit ka dari te? Kari. Bisa na dito. Si dari. Agkuan, wa pa na bayaran. Wa. Wa pagkras. Ha? Pa-picture? Uy, ginaw mauwaw ta. Awat sa... Ate picture ni. Hi! Shout out mo? Ag bayad sa ukrat eh. Alarang lami lagi ni na. Waray, gagmay pa anit eh. Ay day ko daris mga estudyante. Pila kilo anite? 130 pwede ka sa kabuok ra? Eh nang taon kaning baro simba ko Ginoo.